Ang mga panultihon ni Solomon, ang tawo nga gustong maglain-lain kaugalingon ray gihunahuna, ug supakon niya ang ensakto nga hunahuna sa uban. Ang tawong buang-buang wala gayoy tinguha nga makakaton. Ang gusto lang niya nga masulti ang iyang gusto. Ang paghimog dawtan og makaulaw nga butang maghatag og kaulawan. Ang pulong sa tawong maalamon makahatag og kaalam ngadto sa uban, sama kini sa nagadagayday nga tubig gikan sa lawom nga tuboran. Dili maayo ang pagdapig sa tawong sad-an ug ang dili paghatag og hustisya ngadto sa tawong inosente sa sala. Ang mga pulong sa tawong buang-buang makapasugod og away ug mahimong hinungdan nga madapatan siya. Ang mga pulong sa tawong buang-buang magpasakit ra usab kaniya. Ang tabi-tabi daw sama sa pagkaon nga lami usapon ug tunlon. Ang tawong tapolan sa makamaot sa tawong tigpangdaot. Ang Ginoo sama sa ligong tore. Nagadangop kaniya ang mga matarong aron walay daotang mahitabo kanila. Nagahuna-huna ang mga adunahan nga ang ilang bahandi makapanalipod kanila sa masalig-on ug habog nga mga paril nga nagalibot sa syudad. Ang pagpanghambog makapalaglag sa tawo, apan ang pagpaubos makahatag og kadungganan. Balingag ug pakaulaw lang ang tawong wala mamati unya magtubag-tubag. Ang determinasyon sa tawo nga mabuhi makapalig-on kaniya kon magsakit siya. Apan kon mawala kini, wala nay makatabang pa kaniya. Ang tawong maalamon ug may panabot na ninguha pa nga madugangan ang iyang kaalam. Sayon ra duolon ang tawong dungganon kon may dala kang regalo alang kaniya. Ang unang mo pamatuod sa korte murag mao nay husto, hangtod dili pa niya ikaatubang ang iyang kontra. Ang pagripa makapaundang sa panaglalis ug makahusay sa panagbangi sa duha ka gamhanang tawo. Lisod magpasiguli sa usa ka igsoon nga nahiubos kanimo. Mas lisod pa kining buhaton kaysa pagsulong sa usa ka pinarilan nga lungsod. Maingon nga malisod gubon ang mga trangka sa pultahan sa palasyo, malisod usab husayon ang panag-away sa duha ka tawo. Anihon mo ang bunga sa imong gipanulti. Ang imong ipanulti makaluwas sa kinabuhi o makamatay. Busa kon istoryador ka, pagmatngon kay anihon mo ang bunga sa imong gipamulong, kon nakapangasawa ka, nakaangkon kag kaayuhan, ug nagpadayag ka na nga maayo ang Ginoo kanimo. Ayaw mga kabos mo hangyo apan ang mga adunahan sakit ug tinubagan. May panaghigalaay nga dili mulungtad, apan may panaghigalaay usab nga mas suod pa kaysa managsuon.